Ang sakto yung pag-alaga og mga manok guys, ang kung unsa kang orasa mo hatag pagkaon ni arong mga adlaw mausab ang imong buhaton pagka ugma niya na. Kinahanglan ni parehas gyud ni mga oras. Dili gyud nga consistent katong magpakaon jud sa atong mga manok, dili kay hatag kay hatag rata magpakaon kita nga bisan unsa nga oras ang atong hatagan sila. Kinahanglan jud nato nga ato jud sila hatagan sa sakto jud nga oras jud sila kun sapon mo hatag kita ng alas 4 po nato pagkasunod sa hapon nato sila tagan ug sa buntag kung tagan nato sila alas 7 sa buntag alas 7 po sa buntag nato sila uturan na po nato gatag ingon na siya na guys kung alas 8 ka sa buntag ang pagpakaon nimo alas 8 po ka sa buntag magpakaon ug alas 5 po ka sa hapon alas 5 po sa hapon nimo dumdumon na po nimo pagkapon ingon na siya na guys kaya lang consistent ka nga magpakaon sa atong mga manok ug karon ato lang hatagan ning atong mga manok kay sige naman yango-yango dato paabot naman nato ni sa pagpakaon ka nato kinahanglan jud nato nga accurate nga atong pagpakaon nila ikadua po nato ka busy sa kadlaw jud nato sila pakaonon. Ug ato lang gipili-pili ang lugar nga atong gihatagan nga atong mga manok kay dili paman kita ka panlimpyo karong mga adlaw kay sige manggulan-ulan ganina ulan ang puganihan sa yus kadlawon kunya takot man kayo nga hugaw dili po nato siligan kay manlagsik mapud ka nato ug ato rang gipili-pili ang lugar nga atong hatagan sa atong pagkaon kanila. Importante nga matagan jud nato sila pagkaon nato sa adlaw-adlaw nato paghatag kanila sa insaktong oras. Kinahanglan jud nga dili jud nga dumdumon nila pagkaon. Balag dili ka kapadlimpyo kanila. Imo rang pilion nga ang limpyo nga lugar. Bulan dili pud makaon kanila ang mga hugaw nga gikan kanila, mga iti kanila dili mabalik nila og kaon. Kay kung matuka po na nila kapil madaot pang atong mga manok mo po na inungdan nga magkasakit niya na ang atong mga alaga. Nga ato rang gipili-pili ang lugar nga atong pakanan kanila kay di pa man kita kapang limpyo karong panahon. Ug tubigan man ng mga area gani uban nga bayan kanang nga bangag nga ilang gipangkaka. Mao nga dili ra nato sila abanero natong pagkaon kinalan ato jud i-distansya pud ang paghatag kanila pagkaon bulan dili pud sila magdagmalanay kay kining isog nga mga sunoy dagmalan pud nila ning mga daog kanila o mo po hinungdan nga mga daot po atong mga manok nga dili mayo nga mga bunol ang atong mga manok labi na kay arong mga panahon nga ting-ulan kay dali ka na silang mataptan og mga sakit kung magkabunol-bunol ang atong mga manok. Ang uban natong mga manok na nagialas dito sa layo kay hadlok man niining ubang sunoy nga bayong isuga kay nila. Ang mana dire ato ra yung gipili-pili ang lugar nga atong pakanan kanila og gilagyo-lagyo po nato kay dili pud pwede nga ato sila dugulo na bisan gani ang mga bayi magdagmalanay gaya na sila basta kay naay mutong jud nila kay ang bayi ug laki parehas na sila napoy mutong kanila kinahanglan jud distansya jud atong pagpakaon kanila aron dili sila manag-away. Amo sa mga atong mga piso ato na pong gitagaan to atong mga piso ug dagko naman kayo hapit na po nato to sila buhi diri pero dili pa karon insakto kay ting-ulan man unya nato to sila buhian kun klaro na jud ting-init pero dugay pa man ang ting-init jud ini kay karong nga panahon na ting-ulan man jud.